May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwa Didi ug uban sa mga kaupungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini inyong amigo higala, Father Mark Julius Casaba Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikaupat ka Domingo sa Pasko sa Pagabanhaw. Mga igsoon, Abril 28 ngayon, 2026. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa pangilin sa paghala dito sa Jerusalem, tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga Hudiyo kaniya og miingon, "Kanus amo man gayod kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod. Kung ikaw ba gayod ang Mesiyas." Si Jesus mitubag, "Gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong mga saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ko kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila ngari kanako, labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon gid ni Kristo, maayong adlaw karon kanatong tanan. Ako ang paghatag sa akong mga greetings and blessing. Karon gisaulog ni Father Andel John Baran ang iyang Presbyteral Ordination Anniversary. Joyful and blessed. Priestly Ordination Anniversary, Father Andel John Baran. Ug katong miaging Domingo, gisaulog usab ni Reverend Father Joventino Nostre ang iyang Priestly Ordination Anniversary. At the same time, usab ang anniversary ni Reverend Father Jory Lawrence Tautuan. So mga igsuon, kita nagaampo sa atong mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis nga nagsaulog sa ilahang Priestly Ordination Anniversary kay sila nakadawat man sa pagkapari ni Kristo through the sa pag-ampo o pagdihog kanila during sa ilang ordinasyon. Nasayod kita nga ang mga pinili sa Dios dili himpit, dili takos, dili perpekto, pero gihimong takos ug hingpit ni Kristo ang iyang mga pinili. So God does not call the qualified, but He qualifies those who are called. Nasama sa pahimangno ni Archbishop during sa amuang young clergy gathering kagabi nga ang usa ka pari dapat matinudanon, honest sa iyahang pagkasiya. Honest siya kung siya nasayop, honest siya nga mudawat sa iyang mga kakulangon, ug honest siya nga mudawat kung unsa ang angay pa niya ipalambo sa iyang kaugalingon. Dili dapat magpakaron ingno ng usa ka pari kay ang formation sa usa ka pari ongoing man. Dapat he is fully aware sa iyang mga flaws and imperfection as a human being. Kay you cannot serve other human being kung ikaw daghan ka og mga concern pa sa imong kinabuhi. Kay mahimo man kang ikaw ang mahimong sentro sa pagpangalagad, ibis ang sentro unta ang katawhan sa Dios ug ang Ginoo. So, mao kini dako natong pakadak-an mga igsoon, no? Isip mga magbalantay ninyo, isip mga dinihugan, isip mga pinili sa Dios nga ang mga magbalantay sa karnero dapat selfless. Dili kayo nakasentro sa iyahang kaugalingon. Dili siya ingon nga concern kay siya sa unsay ikasulti sa uban ngadto kaniya. Kundi mas concern siya kung unsa ang iyang pwedeng mabuhat para sa simbahan o para sa katawhan. Kay inana man gud ang usa ka magbalantay.
Mas nagtanaw siya sa welfare sa iyang mga karnero, mas nagtanaw siya kung unsa ang iyang pwedeng mabuhat pa sa iyang gialagaran o gibantayan. Mao na nga selfless kay usa ka magbalantay nga mo sakripisyo, moantos ug dili kayo magunahuna sa comfort and convenient na unyang sa kinabuhi as long as nga mahatag niya ang the best nga pagpangalagad ngadto sa iyahang mga gipangbantayan. Mao na nga kini ang dako kayong pag-ampo og tinguha sa itong mahal na arsobispo nga kanunay siya nag-ampo kanamo nga isip ihang mga kauban sa pagpangalagad diha sa Archdiocese nga ang mga katawhan mas mapaduol ug mas mahimong balaan ug amuas lang madani balik ngadto sa amahan nga mo'y nagtawag nato isip mga binunyagan. Mao na nga mga igsoon ko na ni Kristo isip mga inordinahan Father Joven Glostre, Father John Andel Baran, o Father Jerry Tautuan, ug sa tanang mga nagsaulog silang priestly ordination anniversary karong bulana, dako kay itong pasalamat sa Ginoo. Dili man ta angayan, dili man ta hingpit sa mata sa tao, pero ang Dios kamoy nagtawag kanato, ihat ang gihimong angayan og takos kay siya man ang buhing modelo isip buhing magbalantay. Mao na nga ang hiyas isip mayong magbalantay, angay natong makatunan. Angay natong sunon ug angay nato nga puy-an isip iyang mga sumusunod. Mao na nga giumol ta diha sa seminaryo para mahimong maayong tao. Because if you are fully equipped sa imuhang pagkaikaw as a human being, aware ka sa imong mga tendency, aware ka sa imong mga kakulangon, aware ka sa imong mga issue sa kinabuhi, dili nimo tugutan nga mahimo ni siyang hindrance o balakid sa imuhang pagpangalagad nga mahimo kang epektibo nga shepherd diha sa imuhang mga tagsa-tagsa ka mga assignment o parokya. Mo ni mga igsoon, nindot kini siya nga pahimangno kanamong tanan, isip mga maayong magbalantay nga kana bitawng disan pa man sa amo ang mga pains, wounds, and sa amo ang mga samad nga gidaladala, mahimo kaming healer ngadto sa mga tao na among gialagaran. We become a wounded healer to others. Dili man tuod nga unya ra ka ordinahan sa pagapari kung perfect na ka. Tanang mga giordinahan na amay yapoy mga samad nga gidaladala, namang yapoy mga issue sa kinabuhi, namang yapoy mga kakulangon nga angay na mo i-address, pero dili na siya mahimong babag na mahimo kitang epektibo diya sa pagpangalagad. Kay tungod gihimo ra man tang instrumento sa Dios nga siya man mismo ang tinuod nga maayong magbalantay. Gihimo ra man tayang mga galamay para ang iyahang presensya mabati sa uban through us. Para ang buhing presensya sa tinuod nga magbalantay mahimong klaro, visible in the eyes of men through our presence. Hinaot pa unta mga igsuon, despite of our brokenness, despite of our lapses in life, we become an instrument of God's grace na we bring others na makita nila ang Ginoo o mas mapaduol pa sila sa Ginoo tungod nato. Kana ang tinuod nga hiya sa usa ka maayong magbalantay. Dili man perpekto sa iyang pagkatao, dili man siya hingpit sa mata sa kalibutan, pero ang Dios nga nagpili kaniya, ginihugan siya, gipili siya tungod kay siya mapabusanon man nga mopaubaya sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduhang punto mga igsoon, nga isip maayong magbalantay, kana bitawng kita dili ta angay mga mahimong self-righteous. Kay tungod kita nagsalig man ta o gipili man ta isip mga nangalagad sa simbahan, dili man tungod sa ato ang katakos, kundi tungod man kini sa kaluoy o grasya sa Ginoo. Kinsa goy angayan gud nato? Kinsa goy worthy gud nato? Kinsa goy perfect gud nato? Para makaingon jud kag you are fully qualified sa pagkapari? Kundi Jesus Christ, the perfect priesthood. Siya ang perpekto nga pari, siya ang perpekto nga maayong magbalantay nga angay natong sunon o imitate. Kung pwede pala kunta i-clone ang personality, character, and virtue ni Jesus, pwede. Pero each one of us is unique. Each one of us has our specific charism. Matag-usa ka nato, natay mga nakadaiya natong mga pamaagi, style, natay mga nakadaiya natong mga approach, and nakadaiya tang mga pangunahuna.
and we have our own freedom how to live this chosen vocation. Last Sunday, we pray for the prayer for vocation. And hopefully, this vocation that we choose, it leads us to our universal call. And what is that universal call? A call for holiness. Noon na nga, importante sa itong kinabuhi mga igsoon, isip mga magbalantay in our own ways, kita nagpili sa bukasyon na atong gipuy-an karon nga nagtuo kita nga mao kining bukasyon na ang mao'y makapabalaan nato. Isip pare, nagtuo ako ang pagkapari. Mao kani ang pamaagi, my perfect expression to worship and glorify God. Sa imong pagkaminyo, mao pud kana ang imong perfect expression how to worship and glorify God. Sa imong pagka-single blessedness, mao pud kana imong perfect expression how to worship and glorify God. So tantamount to say, kani atong gipili nga bukasyon, pagkapari, pagkaminyo, ug pagka-single, we believe by choosing this vocation, it is one way that we are responding to the universal call. And what is that universal call? A call for holiness. Mga igsoon, kung ikaw naminyo, then dili nang ka nahimubuotan di sa imong kaminyoon, nasayop ka. Kung ikaw nagpabilin na ulitaw og dalaga karon, pero maot ikagbatasan, dili ka dali maduulan, nasayop ka sa imong bukasyon na gipili. Kung ako sa kong pagapari, daghan noong mga tahaw nga di naganahan manimba tungod sa kong batasan o kinaiya, nasayop ko sa kong pagapari. Mao na nga kaning bukasyon na itong gipili last Sunday nga panawagan og pag-ampo nga moagi tag discernment and prayer nga aron sa atong pagpili nato niini mao nay bukasyon na itong gipili kay nagtuo kita nga mao kani ang ato ang pagtubag sa tawag sa Ginoo nga kita nagtubag sa kinabuhing pagkabalaan, ang universal call sa matag usap isip mga binunyagan. Mga igsoon, muanhi kita sa itong ebanghelyo karon. Nindot kayo ang pahimangno sa itong ebanghelyo kay tungod ang mga tao dito sa templo, kanunay silang nangita pa og kanang pagpamatuod nga si Kristo gayud ang Ginoo ug Mesiyas. Sa kadaghan sa gibuhat ni Jesus, nakulangan pa gihapon sila sa proof that Jesus is the real God and the Messiah. Mao na nga mga igsoon nga giingon si Jesus, dili magud mo ako ang mga karnero, god bantog nga di gyud mo mutuo o di gyud mo maminaw. Kasi punsaon pa ni Jesus og pasikat sa iyang kaugalingon, kung ang mga tao lagi nga bias og dili gyud siya andam dawaton, di gyud na sila maminaw. Mao na nga ang tao bitaw nga kanang hard hit kana yung bias na daan sa tao nagpahimangno kaniya, wa gyud na pudulngan, wa gyud na siya ingon nga point for conversion and point for change. Mao na kay dili man niya kaya nga kanang dawaton ang pagtulunan sa usa ka tawo kung labi na nga ikaw dili wala kay pagsalig sa taong nag-ingon diya kanimo. So what is my point, brothers and sisters in Christ? Bisan pagkapila maghimog milagro si Jesus, bisan pagpila ka tawo ang iyang buhion og balik, kung di gud sila mutuo, wa gyoy pagtuo nga mugitib og mulambo. Mao na sa tong kinabuhi mga igsuon nga bisan pag unsa ang mga nindot nga grasya nga gipadagayday ni Jesus diha sa tagsa nato ka kinabuhi, kung kita mismo wala kay pagtuo, mahimong useless and meaningless o pointless ang tanan. Hinaot pa unta nga sa tuwang pagpadayon nato sa tong pagkinabuhi aning kalibutana, a simple gesture of gratitude, a simple gesture of thankful. Ano ba itong mapasalamaton ta kanunay ba sa mga ginagmay o mga grasya na itong nadawat sa Ginoo, that we should not long for more. Kaya usahay manggod, kana bitong sa kinabuhi kita usahay kung nakabantay mo. We are always looking for something better. Ano bitong we fail to appreciate kung unsa na ang atong naabot. Kaya ang atong Ginoo na layo pa kay ko sa ako ang journey, layo pa kay ko sa ako mga pangandoy sa kinabuhi. Imbes nga moingon ta nga layo na kay ko naabot, moingon man ta nga layo pa. Imbes moingon tag layo na, atong una layo pa. So wala nato gi-acknowledge o gi-recognize ang naana, ang mas gipakadak-an nato ang katong wala pa. So mao na usahay nga lisod kay nato nga
madunggan ug ma-appreciate ang pagka maayo ug pagka generous sa Ginoo kanato. Kay we keep on saying things kung unsay wala nang to naka-appreciate o wala nang to nag-enjoy sa mga butang nga naa na. Mga igsuon sa kinabuhi nato, balikan ka nato atong kinabuhi way back 5, 10 years, 15 years ago. I-compare nato atong kagalingon kaniadto og karon. Siguro makaingon ta nga we are blessed. We should be grateful enough nga daghan na kay mga kausaban sa tong kinabuhi nga kung kaniadto lisod kayo nato ang pagpalit og mga pagkaon nga unsay gusto nato karon we can buy anything anytime any moment. Kung kaniadto wala pa ta nakasuroy sa mga lugar nga gusto natong suruyan way back 15 or 10 years ago daghan na kay tag mga lugar nga naadtuan. So dili pa ba na siya enough proof that God is nagkuan nato, nag-bless ka nato, nag-uban ka nato. Basig sama ta sa mga tao sa ebanghelyo sa kadaghan sa mga grasya nga nabuhat ni Jesus, wa gyapon sila tuo. Na siguro mga igsuon. Imbis bitaw nga mulantaw ta sa mga butang nga unsay na-accomplish na-fulfill na nato, naabot na nato, mupasalamat ang mga gutlo. Dili kita mo dwell sa mga butang nga wala pa nato. Kay kung inana atong mentality, sige na tagunahuna nga wala pa nato ni na-achieve, wala pa na ko ni kuha, wala pa ko inani, wala pa ko inana. So mahimo tang ingrato o dili ta mahimong malipayon o dili ta mahimong thankful and grateful ngadto sa Ginoo nga mo'y nagbuo og grasya kanunay dinhi kanato. So dili ta moingon nga malayo pa kundi malayo na ang nalating nating lahat. Hinaot mo unta nga sa ato ang pagpadayon nato sa atong panaw aning kalibutan na lantaw nato unsay naa nato. Kay kana mo atong pasalamatan. Mahimo nato ning hinagiban, mahimo tang kanuning mapasalamaton. Mga igsuon sa mga pari nga nagsaulog sa ilahang ordination anniversary, hinaot mo unta nga nantakon nato kung giunsa ta pag-sustain sa Ginoo, giunsa ta pag-nourish sa Ginoo sa ato mga bukasyon na gipili isipari. Daghan tag mga kakulangon, pero ngano man nga miglugtad man ta hantud karon. Tungod kay kita ihamang mga pinili og dinihugan, hopefully with nakita ming sanong sa iyang tawag, kita usab mahimong lig-on sa ato ang bukasyon na gipili. So isip mga maayong magbalantay, naot pa unta nga dili na ta sige pa og hulat sa og sige og kanang pangita pa sa wala kundi mapagpasalamat ta sa mga naana og nahitabo na. Akong pagtimbaya usab sa atong mga naminaw karon diya sa tagsa nato ka mga opisina, labi na sa ato ang mga amigo higala diya sa Mercury Drug Catadman and GP Rizal Branch. Daghang salamat kaninyo. Ug sa atong mga kaigsuonan usab diha o mga silingan sa akong bagong community diya sa Barangay Kabungaan diya ni Kapitan Efren Lumuloy o diya sa atong mga barangay secretary o mga nag-assist nato na mo'y naghatag ka nato og kanang itong pagpasayon sa pagpataod na itong kuryente sa tuang payag-payag, no? Daghang salamat ninyo mga silingan o ato mga barangay officials diya sa Barangay Kabungaan. O sa ato ang mga amigo usab nga mga teachers, mga individual nga ato ang na-meet diya sa ato ang diri sa dakbayan sa Usamis nga Father kanunay biming naminaw sa imuhang pamalandong uban ni Archbishop ni Father Eman. Papasalamaton kami kamo ming hatag og oras ug panahon sa pagpaminaw sa tuang simple ug yano nga pamalandong diha sa tuang daily reflection diha sa atong pulpito sa kaginan ang DXDD. So daghang salamat sa ato ang mga taga DXDD nga mo'y nag-prepare sa ato ang mga daily reflections sa ilahang head diha na si Father Darren Rosales o si Sir Manuel Ronquillo o si Sister Wela nga naadya karon sa DXDD. Daghang salamat kanyong tanan. Sa tanang mga empleyado sa DXDD, mainiton nga adlaw og blessed and regards kanyang tanan diya. Mga igsoon, dili lang kutob, ayaw ka magkalimot ng pulong sa Dios ang gayud nga pamation o pamalandungan. O bulahan ang tao nga ning kamot magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga itanom daplin sa sapa
kansang andahon dili gayud malaya og timpo sa timbunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaut paunta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, maghatag ka nato o magdala ka nato sa atong gitingwa og padulngan ang gingarihan sa langit nagipangandoy sa matag bindunyagan. Igsuon ug man usab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Dios magapanalangin ta kanato sa ngalan sa Pangan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Akong last nga pagtimbaya sa to ang mga sponsor o mga naghatag kanunay sa ilang suporta at Tirayla Del Monan family and condolence usab ni Ate Annalyn Aldequer no sa tanan natong mga igsuon nga namatyan ug sa atong batchmate na si Father Roberto Tiking, heartfelt condolences sa iyang pamilya diha sa Malagandis. O sa tanan natong usab na mga kanunay nag-ampo nato o nag-sponsor no si Rita Berrera and family, sa Baduan Kahandig and family ug sa tanang mga individual naghatag kanunay sa ilahang mas mainiton nga pagsuporta o pagmahal kanato. Salamat ug God bless sa atong tanan.